citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ubang politiko sa Davao del Norte ug Zamboanga del Norte nga nakadaog sa milabay nga pinili ay nanumpa na unom kaadlaw una mulingkod sa katungdanan. Samal Davao Connector, gikahinama na apan wala pa'y klaro kung kanus asugdan ang konstruksyon. Sa detalye sa atong mga balita, human giproklama kagahapon sa Provincial Board of Canvassers sa Comelec, Manila, isip mananaog nga congressman sa unang distrito sa Zamboanga del Norte, si Congressman Romeo Haloshos Jr. Miuli dayon kini sa iyang lugar ug nakighimamat sa iyang mga supporters. Anyang report ni Dina Diestro. Gitagbo sa iyang mga taga-suporta si 1st District Representative, Congressman Romeo Haloshos Jr. Malipayon sila tungod human ang kapin sa bulan nga paghulat na proklama na si Congressman Haloshos sa Provincial Board of Canvassers dito sa Comelec, Manila kagahapong adlaw nga midaog para sa iyang ikaduhang termino. Dako na magpasalamat nga si Kung Jan yun daog pagka-congressman sa District 1. Dako kasi katabang sa District 1. Mora na yung mga gipangayo sa pangayo ng Ginoo nga proklamar yun siya. Mayo ra jud nga ni daw na kuanid siya na proklamar ra jud siya sa pagka-congressman. Kay nindot man jud siya gagi. Mayo man siya mudala. Sumala ni Congressman Haloshos, nagpasalamat siya nga nigawas na ang resulta kung kinsa ang tinuod nga midaog sa nilabayng eleksyon para sa iyang distrito. Nagpasalamat sab siya sa gihatag nga pagsalig ug pagsuporta aron iyang mapadayon ang mga gidamgo pa niyang mga proyekto para sa iyang lugar. Tayo yung pinaka-shortest route or the gateway to Visayas. No? Isipin nyo, kung meron tayong international port in Dapitan, which is the safest, na alam natin safest here, kasi tuwing may bagyo, nandiyan yung malalaking barko. No, we only look at them, pero hindi natin makahimusla. Yun yung mga isa sa mga plan. Pangalawa is yung susubukan namin gumawa ng isa pang economic center outside our old economic center. Kasi we have to preserve yung cultural heritage natin. Then, in other towns, Osmeña, gusto ko matuloy yung college dyan, Jeremy's U Extension. Ning tuiga, laumang sugdan sa pagtukod ang Dr. Jose Rizal Eye Center aron di na kinahanglang mularga pa og laing lugar ang mga tao para magpa-opera ang dunay mga problema sa mata. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Unom kaadlaw na lang, mulingkod na ang mga napiling opisyales nga midaog niadtong milabay nga May 9, 2022 local ug national elections. Sa Tagum City, nanumpa kagahapon ang mga midaog nga kandidato nga miyembro sa hugpong ng pagbabago. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Respectively. Nanumpa na kagahapon ang mga midaog nga miyembro sa hugpong ng pagbabago nga mulingkod sa panggamhanan dinhi sa Tagum City. Nanumpa na isip umaabot nga mayor si Ray Chung Uy ug ang iyang anak nga si incoming Davao del Norte Vice Governor Oyo Uy, kuyog ni 2nd District re-elected Congressman Alan Duhali. Ang aktibidad gipahigayon sa atrium sa New City Hall, Tagum City. Kuyog ang ilang mga pamilya, nagpasalamat ang mga napiling opisyal sa suporta nga gihatag kanila ni adtong milabayng eleksyon. Ang Tagum City nahimutang sa 19,850 ka hektaryang yuta nga misakop sa 23 ka mga barangay ug dunay income nga mokabat sa hapit 2 bilyones ka pesos. Apil na niini ang Internal Revenue Allotment kun ira. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
Halos pahumanay na ang pagpangandam sa lugar kung asa himuon ang simana nga selebrasyon sa inaugurasyon ni Governor-elect Rosalina Halosos sunod simana. Nagkadaiyang aktibidad ang giandam aron paglingaw-lingaw isip pasalamat sa naangkong kadaugan sa mga taga Zamboanga del Norte. Ani ang report ni Dayna Diestro. Giandam na ang Zamboanga del Norte Sports Complex Oval din pagahimuon ang mga nagkadaiyang aktibidad atol sa inaugurasyon ni Governor-elect Rosalina Halosos. Naglinya na ang mga gitukod nga booth para sa himong agri-trade fair ug uban pang mga display nga mga pagkaon ug mga produkto gikan sa mga nagkadaiyang lungsod sa probinsya. Lakip racetrack sa himuong night motocross ang halos pahumanasab. Sumala ni Attorney Ivan Patrick ang chairman sa Kasa-Kaza 2022. Daghan ng mga aktibidad ang giandam sa usa ka semanang selebrasyon, lakip na ang pagpahigayon og live show sa nailang noontime show nga Itbulaga. And we assure you that these events are crowd-drawing and crowd-drawing events, no? And high-impact events. And these events are those that were really missed by our people of Zamboanga del Norte. This activity is Pujaka sa kadaugan sa katauhan sa Norte. It's victory of the people because finally, after 9 years, we're free from the bondage of, shall we say, monopoly and tyranny. Lakip kapulisan ang andam na sab sa himuong seguridad sa usa ka semanang aktibidad nga ginaumang dugokon sa daghanang tawo. Kapin 300 ka mga pulis ang i-deploy palibot sa lugar aron mamintina ang kahapsay kalinaw atol sa selebrasyon. We assure the public na secured lahat yung doon sa area. We employed almost 360 PNP personnel to secure yung area. At not only the area, pati yung sa mga activities na gagawin starting 27 to July 2. I-remind ko lang yung mga public natin kasi may mga prohibition tayo with regards gaya na pagdadala ng backpack, pagsusuot ng yung may hood, pinagbabawal natin to. Like sa mga ibang lugar, ganoon din yung ginagawa natin. Ipatuman sab ang rerouting sa pipila ka mga kadalanan dool sa activity area aron malikayan ang dasok sa mga sakyanan. Dayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Human sa upat ka dekadang damgo, sugdan na matud pa ang dugay ng gisaad nga Davao-Samal Bridge karong Hulyo. Kini human na pirmahan ang loan agreement tali sa gobyerno sa Pilipinas o gobyerno sa China ni adtong Hunyo 15. Sigurado na ba kita nga matuman kini? Ani ang special report. Sugda na bagayod sa Hulyo, kining maong pangutana ang nagtangag og dakong ganti. Kay hangtod karong mga orasa, wala pa'y klarong petsa kung kanusa ug unsang adlaw karong bulan sa Hulyo inagurahan ang dugay ng gimadiog nga Davao-Samal Bridge. Kapila na gibaniog nga sugda na. Apan, kanunay mapakyas ug ang mga naghinam-hinam nga katawhan sige lag kaluya. Kay samtang nagsigyog anunsyo, nag-abot-abot usab ang problema gikan sa propiedad paingon sa problema sa kinaiyahan nga milambigit sa maong proyekto. Ang Davao-Samal Island Bridge matukod pinaagis sa loan agreement nga gipirmahan niadtong Hunyo 13, 2022 tali sa gobyerno sa Pilipinas ug sa China. Ang proyekto mo kantidad og $350 million kon 19.32 billion pesos. Ug doon na kinigitason nga 3.6 ka kilometro. Base sa loan agreement, 20 ka tuig babahon sa Republika sa Pilipinas ang utang ug ang interes niini mag-agad sa peso-dollar exchange. Kay karong panahon na, ang usa ka dolyares 54 pesos. Excited man, apan dili masulti ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy kung kanus aba mahitabo ang atong giistoryahang proyekto. Mo na ginaampo na to na hopefully after more than 40 years magsugod na yun. Kaya ang uban makita man nimo sa mga comments nila mo sulti man ang uban na diha na mi mo tuo kung naanay nagparug na poste no mao na ang comment
pirmahan na yun ang loan agreement. So the funding is ready. So hopefully and praying that katong i-announce nila na next month, madayo na yun siya. Kay ang tulay, as dito sa nakita na na report from the DPWH, it would take 5 years or more, or at least 5 years for the bridge to be completed. Sa pagtukod sa usa ka proyekto, aduna gayoy maapektuhan. Sagad kanila ang mga dagkong agalong yutaan ug ang mga kabus nga way katukuran sa ilang panimalay. Andam na ba ang mga residente sa lugar nga maigo sa proyekto? Diri sa Samal side, ang maapektuhan so far, ma'am, I think around 2 ka pamilya, 3 families ang maapektuhan on the Samal side. Nigawas naman na sa mga previous na mga reports nato. Hopefully dili na magdugay, and anyway naamantay road right of way compensation para sa mga affected landowners. Naka-provide man na siya sa project, kay ang 90% mauman to ang giloan sa ato ang gobyerno, and the 10% kwaon siya sa GAA. So sana sa info na nadawat nako, naa na diha ang pag-compensate sa mga affected landowners. Samtang gitukod ang tulay, daghan ang makatrabaho sa konstruksyon ug ang mga trabahante makatabang sa ekonomikanhong panginhanglanon sa ilang mga panimalay. Kung mahuman ang tulay, kini makahatag og dakong tabang sa katawhan kay wala na sila'y pritihan sa roro o sa barge. Nga sa pagkakaron, ang motor kapin usa ka gatos, samtang ang 4-wheel drive kapin 200 ug ang mga dagkong truck magbayad og 650 hangtod sa kapin sa 1,000 ka pesos. Ang travel time, wala pay labot ang pagpaabot og paglinya sa barge, moubos usab gikan sa kasamtangang 20 minutos sa pagtabok ug mahimo kining 8 minutos kung naa na ang tulay. Apan, samtang nindot nga handurawon nga matukod na ang tulay, sama kaninyo, mahingpit lang ang among pagtuo nga matukod na ang tulay kung amo nang makita nga gibangaga na ang yuta nga tukuran sa naisgutang tulay. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe! Tulo ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang namatay sa managlahing engkwentro sa Agusan del Norte ug Surigao del Sur. Niadtong Martes na engkwentro sa tropa sa 23rd IB sa 402nd Brigade ang gibada-bana ang 15 ka mga NPA sa platoon sa Gay SRC-3 sa Sitio Little Baguio, Barangay Consorcia, Las Nieves, Agusan del Norte nga resulta sa pagkamatay sa duha ka NPA. Giila sa mga sundalo ang mga nangamatay nga sila Ray Torregosa, 24 anyos ug Jovelyn Badbaran, 41 anyos. Naka-recover sab ang mga sundalo og usa ka RPK LMG, usa ka AK-47 rifle, usa ka M16 rifle, usa ka anti-personnel mine ug mga gamit sa NPA. Patay sab sa engkwentro ang usa ka NPA human maengkwentro ang tropa sa 36th IB sa kabukiran sa Lahi, Bagsak, Madrid, Surigao del Sur. Naka-recover sab ang mga sundalo og usa ka M16 rifle, assorted nga mga bala ug personal nga gamit sa NPA. Nahitabo ang engkwentro human mitugan ang mga sibilyan sa presensya niini sa lugar. At tangi! Esko basurero gilusad sa Mati City, tulo ka sakong basura nakuha sa kadagatan sa Puhada Bay. O 11 Dive Expo gilusad sa Department of Tourism Region 11. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gimando na karon ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang laom nga investigasyon sa diriyot nga pagkasunog sa century-old nga City Hall niadtong Miyerkules sa buntag oras nga ting trabaho. Gisampit na ni Climaco ang City Fire Marshal, CDRRMO o City Police nga mag-imbestiga kay nagtuo siya nga dunay buot mo sabotahe sa iyang administrasyon sanglit ang nasunog nga mga tinambak nga karton nga audio-visual equipment ana lamang sa likod sa exit door sa mayor's office. Buot sab ni Climaco nga mawagtang ang nanggawas nga istorya nga gilambigit ang iyang pangalan sa nagpasunog kay adunay mga dokumentong dili angay mahibaw sa publiko. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, giwagtang na niini ang posibilidad nga faulty electrical wirings ang sinugdanan sa kalayo. Pero gituuhang adunay na nigarilyo sa lugar o gilabay ang upos ngadto sa karton nga naay mga scrap VHS player. Gilaumang makaagni og dugang turista ug mga mahiligon sa underwater adventure ang pag-abli sa labing unang Dive Expo sa Department of Tourism Region 11. Gigahinaan sa DOT 11 og duha ka tuig ang paghimo og validation sa mga dive sites sa Davao Region ug karon lang gyud kini nahingpit. Ani ang report ni Eugene Hinutan. 2, 1. Gilusad na sa Department of Tourism Region 11 ang labing unang Dive Expo dinhi sa Davao City kaganihang buntag. Sumala ni DOT 11 Regional Director Tanya Rabatan tumong sa Dive Expo nga mapaila-ila ang nagkadayang dive destinations sa tibok Davao Region. Ug usa ang samal sa top destination sanglit dunay 14 ka dive sites ang anaa sa isla. Gani niadtong Mayo, nagpahigayon sab ang DOT-11 ug Samal Dive Festival dungan sa paglusad ug dugang dive sites sa isla. We also have emerging and potential dive sites that we'd like to validate further and enhance. But now also participating is our other dive destinations. We have Governor Generoso. They also have established dive sites already. And now we have Mati City. Also promoting na their dive sites. Yun yung mga bago natin. But we incorporated in this expo, we invited speakers, conservation experts, because we also want to, marami po, I think we have around 8 speakers who will talk about conservation and on marine wildlife protection. Kasi we also want to integrate this sa ating mga campaign. Kasi while we want to promote our dive sites, we want also for people to be more sensitive, and we want to promote also na it's important, how important it is also to conserve our underwater jewels. And Tuig 2020 ug 2021 pa natapos sa DOT-11 ang validation sa mga dive sites sa Davao Region apan nadilatar ang paglunsad sa Dive Expo tungod sa pandemya. What I can say is that pandemic time, we were really able to go around and validate
together with the Philippine Commission for Sports and Scuba Dive, validate emerging and potential dive sites. That's why we were able to reach Tarragona and Boston and other parts of the region. We plan also, hopefully we can also visit Davao Occidental, no? Which is we're already coordinating with the LGU, and the same manner with the Davao del Sur. We believe there are many potential dive sites within the region. So pandemic time was the time when we were able to do the validations, and now this is what we see now, no? Yung fruits ng ating validation. Tungod hinay-hinay na nga mibalik sa normal ang sitwasyon, human gipaubos sa mas luag nga quarantine restrictions ang pipila ka mga lugar ug probinsya sa Davao Region, naglaom ang DOT-11 nga mudaghan na unya og balik ang mga dumuduong nga mobisita sa mga dive destinations sa rehiyon. Gawa sa pag-promote, makatabang sab ang paglunsad sa Davao Dive Expo aron makaagni og mga mahiligon sa mga underwater adventures na sigurado makatabang sa pagpabalik sa ekonomiya nga nahagba tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Giguba sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA BARM ang mga illegal nga droga nga ilang nasignate sa lain-laing operasyon gamit ang 5.5 megawatt power plant sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Mukabat sa 60 million pesos ang kantidad sa drogang gipangguba sa PDEA BARM nga gipangunahan ni PDEA BARM Director Rogelito Daculia. Apil sa mga droga nga gisunog sa planta mao ang shabu, ephedrine ug expired nga mga medisina. Ang aksyon sa PDEA subay sa balaod sa Republic Act 9165 kun Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 aron mawagtang ang pagduda sa mga tao nga gina-recycle ang mga nasignit nga mga illegal drugs. Usa ka esko basurero activity ang gihimo sa LGU Mati City isip kontribusyon nila sa pagsaulog sa Philippine Environment Month. Ang aktibidad giapilan sa mga personahe sa Mati City Disaster Risk Reduction and Management Office diin dagang basura ang ilang nakolekta ilawom sa kadagatan sa Pujada Bay. Tulo ka sako sa basura ang nakolekta sa mga personahe sa CDRRMO ug Philippine Coast Guard. Tumong sa aktibidad nga maatiman ingon man maproteksyonan ang mga marine wildlife nga posibleng maapektuhan tungod sa mga basura nga naa sa kadagatan. Nakadawat og duha ka mga unit sa rice mills ug duha ka unit sa corn sheller ang upat ka mga people's organizations of peace and development volunteers ug farmers association gikan sa Columbio Sultan Kudarat ug tulunan sa Cotabato Province. Kini ubos sa Special Area for Agricultural Development sa DA-12 diin gihimo ang pagdunol sa Tupi Research Outreach Station sa Barangay Bululmala, Tupi, South Cotabato. Gihimo kini sa DA-12 aron masustentuhan ug muuswag ang kinabuhi sa mga mag-uuma ug mananagat na nagpitos gikan sa 30 ka mga probinsya sa Pilipinas. Ang DA-12 nagtinguha nga masuportahan ang mga komunidad nga niningkamot aron molambo pinagi sa pagpahigayon og training ug paghatag og mga ekipo aron mulig-on ang programa sa food security hilabi na sa mga lugar nga kanhi apektado sa insurhensiya. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, Newsline.ph. ug sa Twitter, Newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Nasundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!